Gikatakda na nga pag-implementar sa tabang pambiyahe program sa gamanang lalawigan sa Sugbo. Agig pagdalit og transportation assistance sa mga commuters karong panahon sa krisis sa lana. Gilauman ang rollout sa programa human na paprohan sa Department of Transportation ang sugyot ni Cebu Governor Pamela Baricotro sa request ni ining 20 million pesos nga funding nga suporta ubos sa service contracting program aron sugdan ang programa. Kini nga inisyatiba kay mag-subsidize sa mga partner bus operators nga modagan og mga K-routes aron maisiguro ang epesyente ug masaligan nga public transport services. Ang pilot routes sa programa kay manukad sa Cebu South Bus Terminal padulong sa lungsod sa Cebu nga sa Batang Sugbo. Lain usab ang ruta gikan sa Cebu IT Park padulong sa Dakbayn sa Danao sa Minang Sugbo. Magsilbing round trip basis ang ruta sa programa nga magsugod sunod semana nga matakda sa pagsugat sa Semana Santa. Adunay striktong tumanon ng malagda ang mga bus sa baong programa, di magpasakay og mukadaog sila sa mga pasahero sa mga katakda lang nga mga hununganan. Ipatuman usab ang no standing policy aron masiguro ang kaluwasan ug kahayahay sa mga mananakay kay gilaumana nilang adunay bus nga mobiyahe matag 15 minutos ang gintang matag bus stop.